Padayon nga pagbato kontra COVID-19, lakip sa hagit nga giatubang ning kasamtangan ang hinguhaan sa insaktong impormasyon. Gumikan niini na nawagan si Provincial IATF Chief Dr. Jerry P. Kalingasan sa tanang misamisnon ug katawhan nga sutaon ug maayo kung ang nahagpat nga balita lihitimo ug nagikan gayud sa insakto nga sources. Ning bag-o lang gipaabot ni Dr. Kalingasan nga magbantay sa mga tumo-tumo lamang kun sayop nga mga detalye o anunsyo. Gipaabot niini nga ikonsidera isip official announcement mao lamang ang direkta nga impormasyon gikan kang Governor Bambi Imano. Hilabi na nga bililhon kaayo ang pagbaton sa mga impormasyon nga nakasentro sa kaayuhan sa maayong panlawas sa tanang katawhan. Nga nagani ipang post sa Facebook nga dili si Gob ang nag-post regarding Delta variant, dili nato tuhuan. So, ang declaration nga adunay Delta variant dinhi sa ato nga nagsulod sa probinsya sa Misamis Oriental, it should be from the governor. Officially, the governor will announce it. So, palihog bantay kamo. Dugang niini nga unta mahimong responsable diha sa pag-post sa mga social media apps hilabi na Facebook aron dili kini matawag nga fake news. Sayod si Governor Bambi sa kamahinungdanon sa komunikasyon ning panahuna kung asa mas napalapdan kini pinaagi sa aspeto sa internet nga samot na paspas ang pagsabuag aron daghan ang angayang mahibalo sa mga hustong impormasyon. Gani ang kanunay lamang nga pahinumdom sa kagamahanang probinsya nga magbinantayon lamang batok misinformation aron dili makadugang sa gibating kalisang, kabalaka ug kahadlok sa katawhan. Alang sa kasayuran sa tanan, nalakip sa mga lihitimo ug official Facebook source nga may kalambigitan sa mga anunsyo ug kalambuan sa lalawigan. Hilabi na mga COVID-related nga mga impormasyon nagagikan sa Misamis Oriental Provincial Information Office o Gobernador Bambi Imano nga Facebook pages. O gingon man kang PIATF spokesperson, Attorney Jeffrey Saclot. Kauban si Jez Equacion sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyong mataro nga panggobyerno, Padayon Pilipino.